What's up mga kahabi? Again, I'm Jeff. Welcome sa bagong segment sa Fishing Vibe. Karon, atong ilailahon ang solid nga breeder sa Ranchu nga mao ang Anrax Goldfish. Tara! Sir! Laila, sir. Buntag! Buntag. Sulod ta, dayon mo. Okay. Dayon. So mga kahabi, nakaroon diri si Vince Carna nga mo'y author sa Anrax Goldfish. Ang buntag mga kahabi. So, sir, kanang bunta mi muhang niyo nga motor lang gamay sa imuhang backyard farm. Dali, dali. Huli na eh, mga itlog pa ni siya, ganina pa ni na itlog. Ah, ganina pa ni na itlog? Oo. Ganina na ako breeding, mga Buffalo Ranchu, kaya po ni sila. Buffalo Ranchu. So ang imong gina-breed sir mga Buffalo Ranchu. Oh, Buffalo Ranchu ra gid akong breeding gid dari gid. Pagid dari bag-o gyapon ni siya, dungana na sila ato. Ni dari. So mga kahabi, usually ang atong ginalantaw is mga oranda karon Ranchu na pod. Tan-aw na to ni unsa gid ang naw sa Buffalo Ranchu. Tara. So sir, unsa pod ni siya diri? Mo ni siya mga fry gyapon sa red white na Ranchu. Dito red white gyapon sa. Red white ni tagara na ko mga kwan breeding. Ano sa may naasa red white sir ngayon nakita ng ano red white pa mo mga pinapili? Ganaan manggod ko sa red white kay tsada ilang mga body ko dili pareha sa tsada magya po ng kaliko pero mas dagan ni mo mapili manggod kong red white punta sa kaliko. Rin nita sa akong mga female breeders muna akong mga babae dahi. So mga kahabi, mo din siya ang ilang ginatawag nga Buffalo Ranchu. So, from the word Buffalo Ranchu, ato na makita gid siya pa lang nauno, mura gid siya og buffalo. Sir, asa pud nimo gikan imo ang mga material? Gikan ni sa una na palit na ko sa akong amigo dato sa taga Ginisan. Ilang mga ginikanan ani kani katong ako isa ka logo dato sa akong tong red white moto sila ilang ginikanan. Moto sila. Ikapilan na ni nga generation sir. Kuan ni sila? Kaupat. Ikaupat nga generation. So asa na mo to karon? Na wala na na deads na deads. Deads na. Kaning imuhang mga breeder sir, pila na ni siya ka bulan? Kanang dako kayo is na po na siya sa 7 months to 8 mo siguro. Kanang dako kayo? Kanang isa na full red yun is hapit na na siya mag-uig siguro. Okay. Kapila na ka nakapaitlog ani sir? Kani sila, kani, bago ni sila ako ng mga babae. Kani sila, mga katulo pa na ako ni sila napaitlog. Supad. Karon kani kan mga fish. Usually kung ga-breeding ka na isalang o pila ka kuan ang pa-condition niya? Duwa ka semana. Duwa ka semana na salang. Grabe di ba? Say na poy isay pud na isda na mudrap na siya isa ka semana. Okay. Kani kan kung dako gid mo isda duwa ka semana gid mo condition. Pila poy gina-release ani nga itlog sir? Bana-bana. Bana-bana na ko is mga 1,000 kapin. 1,000 kapin. Ito ba sa lawas pa lang daan 1,000 kapin mga sobra man siguro kanila 1,000. Para banak na nako. Mopo na ilang kwan. Muna na ilang mga fish nila. Mga breeder quality lang ni sila. Ba, gamay pa lang kayo pero burot na. Muna ilang mga laki na ko ni sila. Postura po dato dahil ako mga selected din. Pinamanta ka ito kay tubig naman nila. So sir, pwede ba na ito lang makita? Malantaw na ito ba? Kung unsa gid ang kaya na ginatawag nila nga breeder's choice ba kung maga sa kwan ng mga quality kay para po dapoy hint atong mga kahabi nga wala pa ay or gamay pa ang ilang knowledge pertaining sa Ranchu. Pwede magkuha ta karon diya karon. Karon mag-select ta karon tanaw na to na sa mga seleksyon na mga Buffalo Ranchu. So karon mga kahabi, atong tanawon ang seleksyon ni Anrax Goldfish. So base sa iyang mga titulo no, naalaman siya yung mga title ng ipanggunitan, tanaw na to kung unsa gud ang panlantaw sa isa ka breeder yet at the same time groomer. Mora siya. Mora siya. Ito butang dali. Pila po di mo baligyan ang inana kadako, sir? Dili pa ko mag-release yung mga inani kadagko. Ang sabi rason ni mo nga, nung dili po kag-release yung mga inani pa kadagko? Kwan, manggod, napay tendency po na mausab po ilang kwan ani, mausab po ilang structure ani. Sa po, Muhilak pa ni sila isulod sa lupin. Ha? Yeah, muhilak.
Sir, ano nakaingon ka nga? Kani siya nga mga selection ni mo, mga potential. O sa basis ni mo, nga makaingon ka sa... Kini nga Ranchu is show potential. Ilang curve nila is... Ilang curve? Kuan, wala kayo kink is kanang lubak-lubak bitaw. Saktura ilang curve, ilang tail nila is saktura pod. Dili kayo dungo. No? Araw, kaya ane. Dili kayo dungo yang kuan. Ikog tapos yung mga yung anal niya dili pud hiwi pero kani siya dili gid ni siya inani kung da kung mas mukuan ni siya kung imong masaktuan gid ni mo groom gid ni siya kani yung mga kink maulian pala siya kung naay kink kanang kink dili kanang dili kay obvious nga kink pero kanang kink na grabe na kaayo pero kung patambukon ni mo wala wala na siya pero imo yung tutukan gid na gid siya kumingon ka og curve. Siyempre, normal magin sa isa ka Ranchu nga naay curve. Unsa man ang klase nga curve? Na ba siya measurement ng C kaayo or bantay ka ng itlog? Oo. Ana rin kaayo siya. Okay. Dili pud kay siya katubit tong grabe kay ka nang dirit pag ana. Dirit sulin ubos. Red white gyapon siya ni sir ba? Red white. Pila na ni siya ka bulan, sir? Wala pa ni siya na bulan. Pila pa ni ka semana? Tulo. Tulo ka semana. So estimated release ani sir mga pila ka bulan? Mga karong mga November. November? Mm. Mga pila kayo na siya ka centimeter ang manabala ni mo una ka mo release? Release ko is 3 inches mga ito ka-release. 3 inches ka ka-release? Usually pila po ang price ana pagbukuan ka? Price na ako kung sa potential is 1K pataas. 1K pataas. Mm. So sa mga pet quality, kato mga kwan? Pet quality? Is 500. 500? Okay. So mga kahabi, kung gusto mo og ka ng Ranchu, so anhi lang mo diri sa Anrax Goldfish. So ang ihang mga pet quality ng mga Ranchu, nasa range nga 300 to 500. And ang ihang mga show potential is nasa range nga 800 pataas. So sir, sa among nakita diri no, daghan kay ang imuhang mga fry. Mga pila kaya ka ang estimated nimo sa imong mga fry? Estimate na ko ni is na so 5k. 5,000 kamo fry. So mga kahabi, naatay paabuton nga 5,000 ka mga fry. Estimated nimo release sa imong mga fry kanus a? Estimate na ko is November to December. Okay, so mga kahabi, November to December. Paunahay na lang taani. Sir, basigin na ni hungong si Mike nga pre. Basin daw na daw kay ma-release daw karon. Na ko yung ma-release karon pero kani sila para rapon ni sila sa mga special customer na ako. Okay. Kana lang mo ani dari. Pre, ma-release na ako. Nadara kana lang. Kapalit ta karon pre. So, mga kahabi, tanaw na to karon ang iyahang mga materials nga ihagin gitaguan para lang daw sa iyang ginatawag nga special nga bisita. Mao ni siya karon ang sulod sa special tank para sa special persons ni Sir Vince. So, tanaw na to mga kahabi, according sa iyaha pet quality pa daw ni pero kung atong lantawon, oh my god, such a wonderful creation. So sir, kano nakaingon kang pet quality ni siya nga murag sa akong base sa akong pananaw murag mga tsada man na may mga potential sa ilang curve o sa ilang mga anal ang uban mga mga anal is na single anal na hiwi tapos kaya paan eh dili tupong yung anal ba hiwi pilo bitaw. Kaya po dani, ang yung lawas po dani, isa po is, ano yung, dagan kayo kink. Sa imuhang mga generation, sir, sa taga-breed ni mo, usually pila kabuok mga show grid ang imuhang makuha? Kwan, is ako lang kwan, makuha na ko is nara sa 50 pieces. Mga 50 pieces lang. Ara, sa 1,000 ka mga fries, na lang kay 50 pieces. So kada 5% kwan, sa isa ka breeding lang na. Mga kahabi, muna ni siya ang Buffalo Crown Head Ranchu. Muna siya itong akong ni champion o ni first runner-up sa Cebu, medium category o small sa CDO online show. Muna siya, mga kahabi, ang tanawon sa Ranchu kung mag-selecta o mga potential o pang show is tsada ilang curve. Wala kayo siya kink. Yang ikog, saktura katindog. Nani na barog, mga kahabi. Nani po yung ulo sa Buffalo. Naasya yung mga boxing gloves yung simud.
O kani siya na siya crown. Crown head man siya nga Buffalo Ranchu. Uban Buffalo Ranchu is wala man kayoy kwan dili dako yang ulo. Tong like ani dili kay dako yang ulo. Pero mga crown head ni sila na mga line. Mo ni isa sa akong gina-produce karon mga Buffalo na crown head. Para sa imo, unsa may ideal gid nga gina-groom, ang short body or ang long body? Depende na sa imong target nimo na kategory. If target nimo is small to medium, chada short body. Kay chada na ilang body structure man good. Kung gusto ka mo jumbo, chada tong mga long body good. Kay kung kaning short body, maabot tong-tong na siya og mga large, magtuwad na siya. Tungod siyang ka-short siyang body niya. Nya, di na po na siya lapas yung taas yung lawas kay short body raman siya. So sa long body, dili po din mo makita siya ba? Ang iyang, di pa din mo makita ang iyang peak. Kung naapa siya sa mga medium, di na pag di mo ma-appreciate ang iyang beauty, pag-abot na niya sa large na. So sir, para sa atong mga subscribers na gusto mo kuha sa imuhang isda, unsaan ka nila pag-contact? Mga kahabi, makontak ko ninyo diri sa Facebook, add lang ko ninyo, add Unrox Goldfish, kung dili, tawag or text lang sa ako ang number 0967-68-80823. So mga kahabi, that's all for this day. So, muadto na ta karon sa interview sa ato ang breeder. Atong tanawon, atong lantawon ang iyang mga sikreto ug tips sa pagbuhi sa goldfish, particularly sa rancho. Start kog fish keeping is since 2016. Kuan gid ako inspire sa kuan na magsugod og buhi og isda is akong bayaw. Kaya akong bayaw is siya may gauna og buhi-buhi isda. Ito na time, akong gitagaan og lima lang ka oranda. Sige na kog bahog, niganahan man ko na kita sila nagdidako, napatsyada na ako. Dato rin, nagsugod rin ko dat kog buhi isda. Kung first breeding na isda gid is red white oranda o black oranda. Mao man akong pinaka-owner isda dayon. But atong napanahon is niabot man ang katong bagyo nga binta na wash out akong mga isda. Today na undang ko sa so, pagbalik na ko karon is nag-rancho na ko. Nag-focus ko og breeding sa rancho kay ganahan ko silang body structure, laman ko silang dagway, wala bitaw kana mga baktin bitaw nga mga tambok kaayo. Ganahan po ko na silang kanang mga perfect curve kistanan mo nang rancho gid akong ipokus mo gid akong ganahan gid na isda gid. Ang akong pagbreeding is natural way. Akong kondisyonon ang mga babae tapos pakan-on nimo og high protein na food og tabi na live food mo mo ginayo dali gid makapa hatag similya sa ilaha. Style na ko sa pag-groom is daily water change. Ka-water change ko kada adlaw 50%. Bawag food ko sa live foods is sa buntag, kadua. Sa hapon, kadua gyapon. Sa pellets is katulo kung magbawag. Sa garaan ako bawag yun is waya-waya, kada dagan magwaya-waya dali sa mong area. Kung imong aquarium is 4 feet na standard, dapat dili na nimo punon. Dapat na katunga lang na siya kay kung rancho mang good, maglisod siya o langoy, basta lahom na kaayo. Mag-groom ka, tsada po na maigo gyud siya sa init gyud. Or init na bakay heater, heater ni imong aquarium. Tiyada man gud na init mong tubig kay baskog imong isda. Tapos ang pinaka-importante gud sa tanan gud na pag-groom nimo is unahon gyud tong Ginoo kay sa Proverbs 3:6 na in everything you do put God first and he will direct your crown and effort with success. So sa mo gyud pinaka-importante na unahon na tong Ginoo. First food ko na nag-testing o groom-groom bitaw. Wala po ko nag-expect food na makasulod siya third runner-up. Dato rin nagsugod dayon nga naglugot na ko o breeding. Lugot ko og select og mga tsada na mga isda para maka-inter po ko sa mga competition. Kaduha na akong inter sa show is itong sa Iligan. Akong gi-entry is red-white rancho. Nakasulod ko og second runner-up. Ang katulo dayon katong karon nga online show daris Cagayan. Nakasulod ko og champion sa small category. Tapos ang kaupat dayon is Cebu. Naka-place ko og first runner at category rancho.
main ako na sikreto is one daily water change yun na 50%. Kay bisan pag unsa pa na kasada imong bahog ni mo diya, kung dili ka mag water change, wala gid na pangit imong tubig. Well, japon sayang japon imong paghago nimo. Tapos kasada pud na filtration sa imong kuan filter mura na. Karon akong focus sa fishkeeping is mag-breed ko og red white rancho para maka-produce pa og more high quality na rancho tapos kapatabang pud sa akong pag-eskwela karon. Kung future plans is mag-upgrade ko og mga breeders from Thailand para maka-produce ko og mga high quality og good quality nga ranchus. Pwede si Vince Carna known as Anrax Goldfish, 27 years old, IT student, tapos nagpuyo ko sa Zone 4 Pasil, Kauswagan. So mga kabi, ako na po na dali karun. So nagpasalamat ko kay Sir Anrax Goldfish, kay gipaabil miniya. Di lang ako, gipaabil miniya sa iyahang quality rancho. So matod pa niya, special gini para sa iyang special na mga amigo. So special gini mi sa iyahang. So, salamat kayo, sir. Again, nakabil sa admi sa iyang quality rancho.